So karon no kay absent sa daw si Aizen kay kuan basin gimingaw guro siya nga mo absent. Share lang din ako natoy kay isa nga kuan Christmas party dre nya naikadula na si Aizen nga bata kapra sa pud gud niya kadaka. Tapos giistoryahan ko ba Inglesero bay nya pagaman kay ana tong bata sa kuha nga sir look at my trick sir. Tapos gingnan na ni Aizen nga kuan he's Bisaya by the way. So karon absent sa daw siya nya mo to tanaw na lang migmuha na di ba Aizen? Tanaw migmuha na ugma na lang siya mo eskwela balik.
day. Nagkampayot ko day.